Tawoy, nanto bitaw ko diri para mamisita sa imo ha. Sure ka? Hi, Fiona! Mamisita unta ko sa imo ba? Perino! Dati Junos Perino ba? Hoy Perino! Unsa man sok? Wa jud kay klaro ba imbis ako na nakauna diri ah. Nya unsaon man na to na ako man niyang gusto. Tanawar ko ng porma nimo. Sus, layo ora kay kasakuha. Kalas gaw tong bayana. Di gid pwede di ako mamisita sila aron. Wa adto jud ko. Surti jud kay siya sa tuwa ba sila? Hinay pod! Pre, Pre, amang ka! Nagdali-dali lagi ka! pre kanang gisugo ko ba gipadali gi ko nila no. Tuda na ko nimo ba? Nagratul-ratul man lagi ka! Kisa ba di maratol ang nagipadali-dali tag sugo. Kisa man nagsugo nimo di ay! Puro man ka nagkurog-kurog! Ah, basta gisugo lay ko nya. Muuna na ko. Sa man ni tawanan eh! Muro magnalisang ka kita sa kuha! Tala man siguro ni tawanan eh! Bahala ka di ay! Tamang argid uy mao gyud pag-uli ni Pariba gikan siguro to misita dira. Karon ako ala po ni panahon. Wa man siguro tao dire. Ay, Sa may tuyo nimo? basin gusto ka manghirap og charger ba? Sorry, di ko lobat. At pagyas man siguro kung plano ani ron. Pwede mangutan na. Sama na, pagdali, nagdali ko. Kanang nagapamisita ba tong uyab ni mo diri ah? Usay uyab na dugay naman may nagbulagato. Yes, na ba jud ko chance ani. Sakto kay pag-adto na ko diri. Tawoy, nanto bitaw ko diri para mamisita sa imo ha. Sure ka? Na insan, nagahingi ko oras to kay para sa imo. Hi, Fiona! Mamisita unta ko sa imo ba? Perino! Na ana po yung kapagkumpetensya diri oh. Hi! Flowers for you, Fiona! Thank you, Pereno. Let's go na pa pabulak-bulak ni Perino. Kini, kay sugtan ko niya ni Ron. Oh, ing ani ang tamamisita. Dati juga Perino ba? With bulak pa. Tanawa ro na imong porma. Mambisita ba na? Muna gani nagpadulong sugalan. Tanawa ning isa o ingon ana. Ingon ana dapat nakapolo, nakapants, nakacrocs. Dati Junos Perino ba? Hoy Perino! Unsa man sok? Wa jud kay klaro ba imbis ako na nakauna diri ah. Nya unsaon man na to na ako man niyang gusto. Tanawar ko ng porma nimo. Sus, layo ora kay kasakuha. Wa kay gusto nimo uli dito. Mamisita niya ing anang porma. Oh, di ba? Kakita ka? Mas gwapo pa ko sa imo ha. Alay na Pereno. Manglakaw na ta di ko usan ng tao murag gikan sugalan. Hoy, let's go ka Perino!